Mga bay. Maglangoy na ta karon. Tapos nilaw, oh. May kining blangoy para sa nilaw ba? Diraw. Kami asin nilaw eh. Tapos may akong kili. Lang may ulam kayo? Tapos ato butangan og kinilaw. Tara. Oho, darah. Nah. Apa? Mula may para sa mga bay. Sebelah mo bitaw kining kinilaw lamay kayo. Nako. Hang na kayo eh.